Untuk. Saan ang lalaki nakapula dra? Habis ki ba? Habis okay na. Kasi may problema ni sige magtanaw. Habis man kayo. Ikaw may mga istorya. Ito ba? Ano na to? Ha? Niya na niyo. Hoy bay, kanira mo kasi tabis bay. Kasi may problema mo bay. Wala man. Ang ikaw ninyo. Uy, bungi maninilan to. Pagto magulas, buhit mo guys. Ah! Bungi! Bala yung mama. Tumuna mo. Bungi. Unta to lalay? Ingon sa bungi, musumbong na sa siyang papa. Sumbong ito bungi! Ah! Matay, bagnuta niya akong area diri eh. Uy, nak. Ilangay mo niya, maungi lang ako. Ha? Dibuli ka? Ulay, ungi ako. Nak mulan ito eh. Sagdi lang ang nagbuli si Munga. Nabungi ka. Ay sakto na. Nailibre tahi sa mga bungi ron. Kang Dr. Pabloy. Sakto. Maulian na imong kabungi. Mama. Ay, yes. Wala na lang magamuhi. Unsa goy mo upam bulantoy? Unsa man moadto ta? Opa, amay ha. Hours later. Ay, salamat. Ay, ubay-ubay gid ako ang natahi rong adlaw nga bungi. Wala man siguro ilain tao siguro. Ako ni ipuso ni ako ang mga kwan. Pantahi ay. Ay. Uy, sakto nak. Kapa si Dr. Pabloy. Yes, di na bungi ani. Ayo. Dok. Mayong adlaw. Uy, mayong adlaw po. Unsa may akong ikaalagad ninyo? Di ba nailibre tahi diri sa bungi, Dok? Oh, naadong. Pagpatahi ka? Dili ako, Dok, oy. Ni akong anak kay bungi. Apasan ay bungi kong ayo. Oh, mo ba? Hindi mo diri. Kay ako ning iandam ako mga gamit. 12 seconds later. Samot ng pugod ka mo ni ani pa. Okay dong, ato nang sugdag tahi ha. Dugay-dugay na gid mo pagkabungi ba no? Be. Bantay ha. Be ha, atong sigilaan. Gahi na gyud mong simodong. Okay. Last na lang, last. Last na ilak. Kina. Okay. Nahuman na gyud ta sa atong pagtahi dong. Nadugay-dugay gyud ta dong gahi na yung simod. Be, makaistorya na gyud kag tarong ani dong. Para mahibal-an na to nga niipik gyud ato ang pagtahi dong. Mahibal-an na to nga makaistorya na ka. Sundo ka daw ni ako ang istorya nimo dong. Luzon, Visayas, Mindanao. Luso, lumaw. Nilala, minuunig samot, minuunig kabungi. At sinundong, balik na lang ka diri as sunod no. Kay tahion na tog usab. Kay murag nilala minuon. Mampud kang adlaw makabalik dong. Hindi mga lunes. Wag na sa matis.